Mga paps, welcome back to my YouTube channel, Bisaya TV. So bagong adlaw, bagong vlog na po itong ipakita sa inyo ha. Pero but before na mag-start, kung bago pa ka sa akong channel, ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa itong mga video nga paghimuon. Okay, tara, let's go! Na may tuwan karon no nga mga area. So nagbayad nami. So ayan na itong mga may kabantay dali. Natay mga kaubanan dali, natay tour guide. So nauna sila no. So nagtag-agian karon mga paps. Yan. Tanaw lang nato kung unsa ang makita na to sa sulod karon. Kay daghan na sila mga view nga pwede na to makita. Amazing kay siya mga paps kay ang falls na sa taas no. Daghan jud tag makita nga mga talan-awon. Ubay-ubay jud inyo makita diri. So mga na nice jud siya ang place no. Ayan. So yun na siya i-falls sa taas, down diri sa baba. Tapos naa diri sa ilalom. Interview portion ni mga paps. Kaya kung wala pa mo kabisita, bisita na mo diri no. Refreshing kayo ang beauty sa atong nature. Pitong bula. Pitong bula. So yun, visit na mo diri mga paps no. Naano ni sa may sa lugar Sultan Kudarat. So yun, sumato tong tour guide mga paps no. Pangalan sir? Clinton. Clinton. So yun. Welcome to my channel. Yun. So medyo explore kay ang atong pagagian kasi sa imong maingon diri sir. Ayos tayo, amazing. So nagpicture mi karon diri no ni hunong sa may kay medyo na-amaze jud mi sa among nakita. So daghan kay salamat sa pagtanaw sa tong video no. Unta nalipay na pud mo kay daghan na pud tag ipakita karon. Pero kung bago pa ka sa akong channel, kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa tong next video. Thank you. Bye-bye.